Nagahangyo ang grupo nga Labangal Kulase Small Fisher Folks Association nga dili sila mabilin sa ginapanday nga fisheries code sa Jensan. Sigon ni Fernando Palin nga ginapang hinaot nila nga kung adunay ipahigayon nga mga pagtuki sa maong ordinansa, madunggan usab ang ilang tingog human nga sila ang wala na imbitahan sa pila ka mga padagtigom. Dugang panini nga mas maayong madunggan usab ang ilang tingog aron nga masayran ang ilang mga mulo isip mga gagmayng mananagat. Na dapat ang katong mulo namo kami mga gagmay na mananagat, dapat sana ang among pagpanagat dire o kanang mga bulaod ni ginapanday nila, dapat di gid mi mabiyaan, makasabay media. Sa bahin ni Councilor Odyok Atsaron, gipaniguro niini nga apil ang tanang grupo sa ginapanday nga balaod. Apan gipaklaro usab niini nga dili ang tanang miyembro sa mananagat ang maimbitaran tungod sa pila ka mga konsiderasyon. Usa sa mga ginatan-aw niini ang binyo og budget alang sa mga mutambong, maong mga opisyal og pila sa mga miyembro sa grupo lang ang ginapaapil una sa Technical Working Group nga maoy nagatuon sa mga mamahimong unod sa Fisheries Code. Wait for the Fisheries Code nga matapos, and then we will conduct a community consultation. After that, mag-committee hearing ka. Kung asa mo gusto nga makuha sa inyong tingog, nga madunggan, wala may problema kay kining sanggunian nato. We will listen to all sides. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case sa Brigada News Jensan. Brigada News.